daw nag-message ka. Di kunam kanya kwen aklunen kan permit ragsako. Kasla na nga tiwak tiloto. Jak mailad dawan day tiragsako. Tuy pusok kagririliyaw agragrago. Parik ng kanya diragsak ka na palalo. Saan to kuma ngagsarday ke nagresat ayat ke nagsaksi. Gurad wek to nga marik nam to tiyag mapadasam to tiyag day tuy ti karik kenti sa patak tintuag baliwa tuy marikrik na tintuag ibus tuy iyanayat marik nam tupay tiyag mapadasam tupay tiyag Sabay la kumatanapod nung kanto. Parik nam tu kaniyak nga agpaiso na puto nga ayat mo. Saan kanto kumamang ikulbo? Day tamit laing di daw dawat ko. Di ayat taketak na nayon tukek sa payla kuma. Tasyak di maudin nga ayat mo. Wek tu amarik nam tutiyag mapadasam tutiyag day tuy ti karik kenti sa pata tintuag baliwa tuy marikrik na tintuag ibus tuy iyanayat marik nam tupay tiyag mapadasam tupay tiyag day titikarik kenti sa pata tintuag baliwa tuy marikrik na tintuag ibus tuy iyanayat marik ng tupay tiyag mapadasam tupay tiyag sa pata tintuag baliwa